Ayan guys, napahilot na po si Madam. Part 2 ni ha, part 2 na. Continuation siya kung ang hilot ni kanina. So part 2 ni guys. So please subscribe, like, and share my channel, please. Hello, huwag ba ka natulog? Alas 8 na. Hindi ka tulog. Ayaw matulog ng gabi. Ay, kaliwat. Ayaw matulog ng gabi. Wala bitay cellphone. Nalapod na. Kung tamang maghabot ka rin, tanaw cellphone. Tara na mga mo. Kaayo? Dahil lang ba? Agay, agay. Subo na ko? Kahan? Ha? Wala. Ito mo ito pag-ibok. Ayaw, Meng! Ayaw, Meng! Asa mong dal? Asa man? Pareha lagi mong naong sa imong dal. Wala. Pareha lagi mong naong sa imong dal. Dami, gabahaan na, oy. Gabahaan na imong dal, oy. Iba. Meng! Asa ka na balit, anak mong dahil, Meng? Nagpahilot. Not feeling well. Ouch! Asa imong dal daw, bi? Guwapa. Gigig. Kaya. Wala kong kita sa imong dal ba? Ano imong dal? Isa ka, di makitaan. Kabalo na ka masayaw. Ha, kabalo na ka masayaw, Idana. Ida, saya daw, pakita daw ko. Oo.
ka lang sa Nepal. Lumulo ba? Wala, may laksan. Nagkatubig? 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 Dili. Yung upot. Inom yung tubig no. Ano? Kita na. Out na. Bila tikong minaw. Eh, ba, maunang, ipatak na ulit. Pag-isip. Asa may study, anak? Asa may nag-study, anak? Ika lang yun, Nicole.
Nagkatubig? Ano, wala na sound sa paligid na kuan ng kat. Buka na kayo? Di ba na speaker ani? Ano ba ka? Speaker ka na, buka. Buka mo ganun, dugay. Basag ba, basag? Yo. Isa pa? Lubos mo ka dito sa pa. Saan ang video niyo po? Dali ilang mo ka dito. Bye-bye. Ayaw ko sa taon. Ay. Saka. Yan. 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 Ina si mama nga kuan, wala na ay nag-arkila diri siyang balay, niyawa nagapon. Ina tugma. Wala na nagrenta dire gahapon na niyawa. Wala na nagrenta dire ba gahapon niyawa. Oh. Kante. Ha? Wala namang gutay mo, matulang daon na tungkuan. Wala sa ni baya, kinaman to'y daon baya. Ambot, Pulaan, nakakabula. basura daghan, bilin. Wala kay ko brown karong kuan, cover. Nali na?
Tanan? Pinoy halin? Ayan, ay. Kaya? Ayan, ay. Kaya? Sige, dito. Agis, agisa. Wala, kuha. Ayan, katulad na. Ako nang dagko kay may halin. Ilang kilo? Tagpilang kilo? Abay, lalo. 60? Pwede ka bukbaktin imong palit. Pila ka baktin imong palit? Bagay baktilya, baratong ikuha. Hindi pa man tatuli mo ibaligya ma. Dugay pa itong Enero. May 2 ka bulan. Ganyan. Tagpilang kilo isa ato. Abot ang 80? Ay, 59 na to. Wala. Naglawom na na. Naglawom na na imong mata, oh. Ligo dagat. Natug na. Kani, alas 8:15 na. Alas 8:15 na. Nasa ka matulog? Natug na, sige na, babay na. Babay na.
Tama tama. Tagak mo. Tagak. Mang, mamay na ka mang. Jesus man. Ayun na. Salamat. Bye-bye. Please subscribe, like, and share.